Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanong nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Tagatag pagtagal mga kaiganaan kay ni Asto Sibianan ron ni atay laing tabanganan mga sukintig paminaw ni si Manang mga higala dunay problema in tao ni Manang paduo sa mikropono may buntag nimo kini ni ang asa mandapit ning inyo sa Tigib-Lagtang. Tagalagtang ka talisay din inyo Talisay, attorney. kisa to yung ngalan nimo Lolita Tansingko. Lolita Tansingko. Okay. Unsa man ang problema nimo, Manang? Kanang about sa akong anak, attorney, missing nga si Roldan Tansingko ug si Ronel Tansingko. Roldan Tansingko ug si Ronel. Oo. Na-missing. Kanos amanis na na-missing? Natong alas 3 sa Merkulis sa hapon. Alas 3 Miyerkules sa hapon. Unsa pitsahan eh? 19. Pizza 19? Opo. Attorney. Uy. Hantod karon wala pa mahuli. Martes na yun, July 19. Merkulis. Sa hapon, alas 3. Miyerkules sa hapon. Oo. 20 na kung Miyerkules sa hapon. Pero, sige lang, basta kay mga, kay July, og may kag Miyerkules, 20, July 20 man. No? Kung sa mga hitabuan ni Manang, anong nawa man ni, silang duha nagkuyog? Kay ang ilang kuha na attorney nga nanangit sa kuha nga manghuam sila sakyan kay na sila ikarga nga baboy sa tisa. Okay. Nya karon kay nisugot ko kay ingon nga pakyaw nya kahuman wala na nauli nagchat-chat may mga alas 3 hantod sa alas 5 wala na sila dili na nako makontak pag alas 6. Mao ba? Nya mahangyod ta ko ni attorney ni Sam attorney nga ipa-open ako ang kamera sa flyover kung asa sila padung sa South ba or Cebu City. Hinaut attorney nga imo kong matabangan. Okay, sige ha. Atong pangitag pamaagi ni. Kini ni ang imong anak, unsa may mga trabaho ani nilang duha? Ga-drive na si Ronel sa tricycle. Nya kana sad siya ga-drive sad ng tricycle. Si Ronel nag-drive tricycle. Si Roldan nag-drive sa tricycle. Okay, so 24 anyos na ni si Ronel. Si Roldan kay kuwan 30. Oo. Minyo na ni silang duha? Minyo, upat kabuk anak ana ni Roldan niya si Ronel usa. Dili na sa kaubag trabaho? Dili, puro na sila driver sa tricycle attorney. Kining tricycle ang ilang drive ilan ning tricycle? Dili, abang ra. Abang? Okay. Unya, nanghuam sa sakyanan nimo? Dito sa akong tindahan sa Corona niya. Gihato na dito sa akong bana padong sa amo kay kargahan sila baboy padong sa tisa. Asa man sakyanan ni katong multicab? Attorney. Ngano man kuan pud sa baboy desad? Gipakyaw daw na sila. May ilang kuha na diri sa akong chat, pakyaw daw sila kargag baboy. Kisa mo kuno nagpakyaw nila? Gitawagan daw sila sa iyang amigo na diri sa number attorney nasa akong cellphone. Sa oras man siya nanghuam sa sakyanan ninyo? Alas 3 sa hapon. Alas 3 sa hapon. Okay, kinay kuhaon ko ng baboy, das tisa. Asa man kuno ihatod ding baboy? Wala sa kukapungutan na attorney kung asa, basta akong nahibaw, nga siya nga naikarga nga baboy padong sa tisa. Padong sa tisa ang baboy? Asa kuhaon? Wala ko kabaw attorney, kaya ang panangit niya sa tisa ra. So nag-text pa mo ani alas 3, kung sa alas 5. Magtubag-tubag pa? Pag alas 6, dili na matubag. So hantod doon wa makauli? Wala. Nag-police blatter na ko attorney sa Talisay. Gikan ako sa Carbon, Pasil, Inayawan, Pardo, Tisa. Wala jud. Lahog akong last na kuanan. Wala jud. I-describe ning mong anak. Kuno be? Kuan na siya attorney insect niya, pution.
Nya. Unsa may gisulot ani sa dihang nibiya ni kani adtong T-shirt nga puti daw, ingon akong anak niya. t-shirt nga puti, Sa shirt, wa siya kabaw unsa tong, nabay unsay color sa shirt. short pants o kakibaw sa kolor. Wala. Nay asawa nino, naminaw ron. Wala ni mga tato. Naitato sa dughan ba to attorney, buko-buko ba? Sa iya lawas wala. Ang sa iyang mga bukton pa wala. Oh. Pastilan day. Ano ba may report dito sa kuan ron? Ni Pulauro. Di pa describe to namo. Insik na siya attorney puti. Oh. Di naman tuma kuan tingali kayo kay man. So last week pa ni. Mga 5 days na ron attorney. Mga 5 days na. Asa man sa tigsuruyan gyud? Wala, ga-drive na sila attorney, tabunok na sila to Bulakaw niya, lagtang ana. Diri ra sa area So ang sa ilang mga Talisay. asawa ron nangita sa nila. Nara sa balay attorney, ako ra sige pangita. 5 days na ako sige pangita. Kini ilang mga asawa nabalaka sa ni. Sige gilak attorney. Nabalaka. Pastilan. Hamay mong bana karon. Nasa gawas. Ana dire sa Napaabot gawas ni na ay. ako. Kay nangita sa mi sa sakyanan attorney, kay wala na may kasakyan ba, mangumpras carbon. Oo. As katumulti ka buwa na po nakita Wala ron. na. Sus Ginoo ko. Makita naman siguro ni ating i-check ang mga CCTV. Lagi attorney. Hay man lapit ng inyong talisay Sa sa tigib attorney. Tigib. Kini Tigib. Lagtang. Kuan man nino padong sa Benglalilya ba ni? Dili padung sa kung mag-agi ka diri sa flyover attorney, padulong sa Haklopan to, padung na sa Toledo. Kini sa may kuan, kani sa may Campo 4. Oo. O diha din ang kuan. Oo. Okay. So ang atong tan-aw ng CCTV kana sa flyover. Oh, para asa ni sila at South ba or Cebu City attorney. Oo. Hangyo tani Mayor Samsam. Unsa na may na pablati na ninyo sa talisay Mani police? attorney. Okay. Wa ninyo i-suggest daan sa talisay sir, pwede nito matan-aw na itong CCTV. Ni hangyo wala diri pa ko ni una kay ga sayo man ko kay pa Oo. na schedule man ako. Oh, sige. Ani lang. Ato ni tagag pagtagad ha. Pastilan. Mahinaot ta nga okay ra gid ning imong anak ha. Hinaot, attorney. Ato lang giampo nga okay ra ni. Kay naara ba may report ganina nga na kuano nanawagan may kinsay kuan. Tagtungod atong nakit-an na sa may SRP. So sige Ginoo ko. Wa ni sa mga atraso manang? Wala. Wa ni kontra sa inyo? Wala attorney. Nag-drive ra gid ni tricycle. Asa man tricycle yang gidrivean? Nang amo attorney. Gikan asa man magbiyahean iyang tricycle? Lagtang to kuan, tabunok. Lagtang to Tabunok. So kining duha nimo ka mga anak, pulos na drive tricycle lagtang to Tabunok. Oho. So nakailan ning mga tricycle drivers ang diha? Ilado kay na siya attorney eh. Oo. So tingala po sila ano na mahuuli ni. Ni bong daghan kay ako maning ga-share sa Facebook attorney. Oo. Sige. Naade day. Sa gawas naadiha ka nang Asa man ko ana. Sikuan ko no. So unsa may pag imong hunahuna aron imong mga amigo ini mga anak imong duha ka mga anak tanan imo na gisusi? Akong gisusi niya wala jud. Asa na sila mag-atuan? Nararamdaman jud na sila sa amo attorney kay mugikan na sila drive udto niya muli gabi na mga alas 8 na nagrahi na sila. Nararyo na sila diha, naralagtang to Tabunok ra na ilang area, nya Bulakaw. Oo. Sige. Ato ning i-check niya atong kuan dito sa kuan, atong mga kapulisan dito sa Talisay, makakuha ta og CCTV. Kay matis ang oras namang oras. Alas 3 ato pa ka ng mga CCTV di man alisod nga atong i-scan inday kay total kuan man. Kini ni ang matawag na to mga higala nga na may oras nga specific nga oras. So dito sa inyo ni imong anak nagkuwas multicab. Kini ni ang gidrivean silang duha man da. So tanaw ni dapit sa may flyover kung asa miliko padung ba sa Cebu City O South ba? o padung ba sa South. Ni. Sus Ginoo ko. Paita ini sitwasyon na in town. Aman to iyang kuanday ang iyang anak. So kinsa nakaila ining Ronel Tansinko. 24 anyos. Og inguman si Roldan Tansinko. 30 anyos. Kinsa nakaila ani nila palihog in town og sulti. Di ba po ni mahitabo nga wa katuod kay mga tricycle driver mga nestalisay.
Kini ilang gidriver nga motor imo ni. O nya kanang karunil sa among silingan. Still lang. Ato na sang susihon mahigala og kuan. Kini ni ang unsay to mahimo niya ni karon. So na-blatter ni karon sa man ni na-blatter sa pulis. Atong kuan attorney ng Sabado sa hapon katong gikan ko diri sa Sabado sa hapon. Ato ko na i-check ang kapulisan sa Talisay ani day ugma. Kini ni ang ma-check na to dito sa kuan ba? Ang atong hipi sa pulis Talisay. Basin og makita sila pamaagi, ma-check ng ato mga CCTV da. Kanang ikaw nagtabang-tabang kag tan-aw dito sa mga CCTV, asan kinsa may mga tag-iya ka ng CCTV wala katong pa request? ko kakuan sa CCTV attorney kina na kuan pa ko gikan sige ko lakaw sa mga police station tanan. Oo. Na busy ko wala pa ko kakuan nya diri na ko tanan police station naabot na ko og lahog. Mandawi to katanan station lapu-lapu mao nang nabisi ko pa ko ka-check mao diri pa ko karon. Sige lang tabangan tani unsay maayo ani. Ipakita pod siya dai sa kuan dai katuto mga pictures sa kuan dai. Asa to mga report si Pulauro? Aron nga makuan tani. Hay man tong report ni Paul dai. Nga pictures report ni Paul be. Ipakita to gadali. Kay do na magud tay kuan sad lagi. Oo. Ato pang ipa kuan. Doon naman ko reports po Lauro mo na nga nakuyawan sa taan ng kalakiha. I hope nga kuan na ni. Akong i-check din eh. Naman ko nakita nga dito sa may kuan. Report naman ni po Lauro pero gaubo man ko ni. I hope nga dili ni kuan ha. Ako lang gi kuan eh. Kaya doon naman missing person god. Tingali ato sa patanaw na sa manang dito sa kuan. Sa may gisakyan ninyo dali manang? Motor mo ito niyo. Kaya wala na may sakyan. Nangabang rami sa akong silingan. Nagmotor mo? Imong ba naman i-drive? Oo. Sus Ginoo ko. So dito mo sa kwan, paita ning kalakiha di ay oy. Naraon ako attorney, gikapoy na ko si ground sa tanan station. Oo. Pila ka buk imong anak tanan manang? Upat. Kamaguangan o kamangura na silag nawala. Pila pulos laki ni mga anak nimo? Usang babae. So okay, pulos na mga minyo na sila. Oo. So kamo si imong bana may murag na nabalik mo pagkadagat ulitaw aning kalakiha sa balay. Kamo ran duharan habilin. Naninda man ko attorney mga gulay. Oo. Sige lang manang ha, nakibaw taan na imong sitwasyon ron. Sige lang, ipagawas na naghilak in taon di diri mahigala. Luoy sa taon, oy. Ito in taong luha, mga sukin tigpaminaw. Saan taman, kasabot sa ta sa inahan, dili malalim na inana. Hay. So, ang namang usta nakita ko sa report ni Pulauro, ug asa ka dad-an ni ron karon mga kaigsunan, dili ko maingon nga maone, pero mga insikon din yung mga anak ni mo. Insik ako ba na, attorney? Stillan. Kakaig tubig sa manang day, kaya na, kuwan taon. Katong batul-dutel lang. Kuanig batul-dutel. Okay. Paita ining sitwasyon ng mga higala. Natay atong ikuan so nagmotor mo, ipaagi tala ng mga kuan para matanaw ninyo. Luoy sa tao eh. Ambot ka tong kuan ng taon lagi. Naamgot tayo napay update si Paul Lauro tong iyang report ganina. Ato lang pagkuhaan og update. Pero wala ni pagpasabot nga mao ni ha. Magampo lang ta nga dili ni mao manang. Salamat kay imni sa tubig manang, imni sa tubig. Kay paldir kay mahuot imong dughan taon. Hay. Paul, kumusta unsay dugang update na Paul sa area? DYHP RMM Report. Man, Attorney Robel, nauna ko pagbiya dito, kaya ako lang huwaton diri sa kuan. Wa pa sila maabot no sa kuan. Ako pa sa area kay piting kusugas uwan radyo man Attorney Robel sa area ron. Onya ato la i-describe basta nag-t-shirt nig puti, onya checkered nga short pants. Ato la ipangutana ni Manang og do na ba ni siya short nga checkered. Na ba puti mga t-shirt, braway kuan. Ay basig iyan ning gi kawan gani Carsones radyo man Attorney Robel kay basta man short pants Paul mo nagpuruntong Paul or mo nagiputol Carsones or nagkuan gyud short nya kanang di garter ba pangkatog short nga di garter pangkatog wa say mga tato nga nakita nimo way mga kuan lain description wala ni siya tato sa iyang bukton walay tato sa iyang tiil gawas ini mga binunalan sa iyang paa Mao ni ako nakita radyo man Attorney Robel no. Ya taga St. Francis Funeral Homes mao nagkuha karon
Okay, kulbaan mo Gusmanang ba? Ug unsa ning kuan na taon? Kung magsuko ato, i-pull out to nila sa area kay di una-una kog biya dito ay Sa sultis police Paul, murag 1 week na kuno nang maong kuan Paul? Body Paul? mga dool na gyud sa 1 week, mga 3 to 4 days. Oh, mo isulti nila. Oo. Nya kuan ni siya, although kining tao og mudugay og lunang sa tubig dagat, muputi man ni siya. Oh. So, puti na ang iyang kuan pamanit radyo man Attorney Rupel. Pution pamanit pero dili siguro na ingon niya kuan tungod tingali kay nahumol sa dagat. Humol na ba? Oo, nahumol sa dagat. So ang iya ra kuan na atong description na diha, mo man ni kulbaan sa manang lagi gyud taon. Pero kanang description to diha nakita ron, white t-shirt, way mga marka Paul, ang white t-shirt. Oo, way marka diri sa iyang buko-buko. Ay nagubo man ni siya radyo man Attorney Rupel, wa man ni galutaw man ni siya sa dagat unya. Ikahawaling ani niya, makita ni siya og unsay frontal niya, no? Pero kuana ni siya kanang tungod sa kadugay na sa dagat ba. Oo. Damage na iyang So di pull out na diaron sa kadagatan sa SRP. ata sa site radyo man Attorney Rupel. Kay ako lang si Manang ba? Ako ning pakuyugan dito sa pulis, tawgon to pulis Talisay nga makakuha tag CCTV ani. Pero ato lang sa pahapiton din ha. Ato lang pa-identify na kuan. Inaw to nga dili na mao. Pero nga to ba lang nga kuan ba? Dili makampo lang taman ang dili na mao ha, pero ang tanang possibility ato mangitan-aw ron god. Di ba? Sige, tatando lang taon. Kay mas maayo man gud diri radyo man Attorney Rupel kay makaukay ta pag-ayo ba diri sa ilang morgue. Describe jud atong maayo kay pagpabilin ta dito site naghuwat ta sa suko, sumoto atong gi-ideya diri sa St. Francis aron atong describe pag-ayo kay napamugod siya sa dagat unya isuko pa ni siya una i-pull out sa taga St. Francis ang patayng lawas, no? Nya layo kayo ang area radyo man Attorney Rupel ambot di ba sa gato saag-saag ang suko sa area. In fact, kami gani-gani yan, tuyok-tuyok mi, no? So, hopefully nga, di ni mao, basta kung ano niya, mga, ang height ani niya, radyo man Attorney Rupel, mga 5'5 or 5'2. 5'2 to 5'5 ang bana na kung ano niya. Pilay ba height Paul, height? 5'2 to 5'5. Estimate lang na nako, unya, bus okon og lawas. Bus okog lawas. Pution. Bus okon. Unya pution. Hinaot nga wala nila kuan ha, pero amo lang ipakita nimo. So may nag-claim god. Dili kay ko kakuan niya kay nayo man. Nagkulob man. Di kay ko kaila kay layo. Layo ang picture. Unsa man kini ni ang bus okon nimong anak? Dili kayo attorney. Dili kayo pero murag okay ra nga lawas. Taason dili. Taas. 5'5 height. 5'5. Paul, kini mo height nga mo gi-describe Paul, 5'2 to 5'5 Paul. Kana radyo man Attorney Rupel, estimated lang na nato. Unsa man oras ko na maabot na siya sa punerarya? Nanay kuan? Abot kayo pag pull out nako, pa man tong suko radyo man Attorney Rupel. Ang ipasuko pa man to nila nya dayon i-pull out ang patayng lawas sa dagat niyan taga St. Francis na mao mo himo ato. Kanang taga St. Francis ato man ang mga listeners tan sila diha Paul. Pwede siguro atong tawagan og kuan. Nako diri. Naka St. Francis ron? Nako diri. Dai kinsay atong matawagan dito dai. Nila atong crew dito. Ay driver. Kuha contact number be kay ato to ipa. Be kay ano ma-describe? Ano yung gud kay baho naman radyo man Attorney Rupel ila na iputos ditso. Nyari na nila ukadyangon diri sa morgue. Umuning gi unahan ako diri kay ni bundak na sa danguan ni ako diri mo pasilong ron. So aray abot ato na ipatan-aw ipaukay na to. Say mga timailan sa lawas ba nga maoy dali mailan sa mga kabanay nga mangita. Okay, kini inahan makaila man gid ning inahan, no? Kanang imong anak manang naay tato wala. May tato sa buko-buko attorney. Sa buko-buko. O sa lawas wala. Unsa man tato as buko-buko? Sa may kuan kan Jesus Christ o sawa kan anak ba? Wala ko kabaw na yan tato attorney, gamay raman. Gamay ra. Kaning duha ka anak nimo nay mga tato ni? Kanang kamanghuran wala. Kanang kamanghuran wala. Pila may height tong kamanghuran?
Taas to attorney 5'6". 5'6", mas taas to sa maguwang. Oo, taas to Pero sila. ang lawas, bus ukonig mga lawas, dili ra. Ang manghod attorney yag pison ug lawas. Yag pison, ang kini maguwang may murag may pagkabus ukon. Tambok-tambok gamay sa maguwang. Oo. Sige lang manang kanang iminisan ng tubig, iminisan ng tubig. Kuan na lang sa magampo lang tanga dili ni kuan ha. Atong gikuan ang tanan possibility kay pila na magkaadlaw ni wa makauli mag Miyerkules, Huwebes, sus Ginoo ko, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo niya, Lunes gudron. Ikalimang adlaw. Wa gyud makapauli, wa gyud text bisag gamay. Wala, di na makontak attorney. Katong alas 3 sa hapon, kutob sa alas 5 mo nagkatiksanay. Oo. Unsa may mga exchanges ninyo? Unsa may mga text ninyo? Ang tigs na niya nga, manghuam kog sa kenan kay nakoy karga nga baboy niya. Imong ko pagdali dong kay mga tumig carbon siya. O makadali rami. Maurat to. Wala na mausbi kay dili na siya makontak. So sa diyang gidana yung sakyanan, wa na po siya mo text din mo? Wala na. Nama, di anami ana wala. Wala gyud na. kuan. So imong kontak sa mga alas 5 ana, wa na gyud. Wala na. Ngano man sa man orasan ta mga tug carbon? Ni anak ko niya nga gamito na mo dong mga alas 2. Siya akadiyot ra kay mi matisa raman mi. Maurat to niya. Wala na. Wala na siya mo chat ug balik kay di na ako makontak. Stilan. O sa may katapusan yung istorya sa imong anak? Ni anak ko nga, siya, maurat to. Ingon siya nga, kadiyot ra siya. Maurat to last iyang chat nako. Oo. Naglain naman ng mga balay ni imong anak kay pulos man mga minyo kanus amo katapusan nagkita niya. Taga-adlaw magkita niya attorney, taga-gabi kay mo. Amin na sila nako kay duolon kami balay. Kana kung kamagwangan, usa ra mi nagbalay. Kana kung kamanghuran duol ra kaayo. Pastilan. So ang ilang imong mga apo in taon ani to adito. Oo, na dito attorney. So ilang mga asawa perting hilakan to dron. Ano, sige pangita. Una nga ikaw in taon sa kainahan, biya day no kanang kaisog bitaw sa kainahan nga maogi tay nangita. Sus. Taga-adlaw ko galakaw attorney, gikan atong nawa sila hantod karon wala. Wala ko'y pahuay sig pangita nila. Nabot ko kampo utso dito sa babaw kinatungyan. Stilan. So, kini imong anak naman yung mga barkada nila. Asa ni Di man na sila himarkada attorney kay ga-drive ra gyud na sila. Oh. So, Talisay raman niya kuan man. Ato lang tawagan ang atong kapulisan sa Talisay magkakuan. Sige lang ipagawas na imong kuan lang manang okay ra na siya. Oh. Paita in taon. Inana ka kuan ang inahano nga mawad-an in taon siyang anak mga higala nga kuan ba. Wa gani makuan sa mga asawa dito na ratol ni ang asawa dito sige laghilap dito pero ang inahan nangita gyud no. Maogi kuan. Tawgon nato ang atong kapulisan sa Talisay si Colonel Caballes. Atong i-check og mapacheck nato na mga CCTV diha sa kuan. Tabunok. Oh, Paul. Yes, Paul. Ang CCTV, pwede na matanaw po nila ang Joy Tumulak kay naaman sila naaman sila monitor radyo man Attorney Ropel. Si Joy lang ko tawagon to day. Joy Tumulak. Ang atong hipi sa kuan, Traffic Division sa Talisay. Dito da. Oh, si Sito da. Bi atong i-check. Mga CCTV radyo man Attorney Ropel na mga itabo sa South, padong diri sa SRP. Oh. Sa mga opisina ng Joy. Oo. Makita man dito tanan jud ang mga area. Oh, sige Paul. At least ba ko na to. Kaya na blind man ni rong inahan og hain dapit ni padong. So panalitan og gikan sa lagtang, gikan sa inyo manang, makita na to sa CCTV, maklaro na to ni nga ni ditso ni sa kuan. Sa tisa sa attorney kay ingon ang iyang chat diri tisa man. Oh. Karga silag baboy. Kisa mo ko na nagsugo nilang baboy. Iyang amigo attorney kay pakyawon daw sila. Wala sa niya nga likinsa pero na ako'y ka-chatmate diri attorney nga iyang amigo. Nakay na number diri og sa combo na mo sa iyang chat. Mauni akong suspect attorney. Nga mauni iyang gikakuan. Iyang ka-chatmate niya nga kasakong anak. Oh. Nana diri sa ako ang cellphone. Oh. Okay. Gamay lang ha. Okay. Sige. Nagring pa si Joy Tumulak. Ako lang gitawagan si Joy Tumulak sa mo'y hipi ron sa chief sa kuan ron, si Situda. Kay makatabang nato ni pag-check sa mga CCTV. Ha? Unahon to sa ani kay kuan man.
Pero at least naa sa imo una nagi kay suspect sa di ay. Dili na ingon nga kanang imo anak na missing lang, nawa lang ana. Di ba pwede mahitabog masaag ang man driver man ini. Duha ka buok. So doon na kay kon mo doon na atraso dahil sa sila. Wala atraso attorney, mao niyang kasabot sa pagkargag-kargag baboy. So negosyante na sa bunok, umahon. Ini nagkuhan sa baboy. Kargahan na akong anak attorney sa sakyan na namo. Dili na unang higayon nga magkarga sa baboy. Kadaghan na ni hitabo. Murag ikaduha siguro na attorney. Kaduha. Oh. Sa una nagkarga pa ni baboy imong multicab gyapon may gigamit. Oo. Sige. So nagring pa joy tumulak sa may kuan diha be. Sige lang manang ha maning kamo tao sa itong mahimo ani ang talisay atong gitawgan ron o maka-facilitate sila nato nining mao ning multicab manang kani. Tanaw sa imong likod. Akong gi-flash sa kuan. Mao na multicab ba? Oo. Mao na multicab ba? So ito mo na ni color imong multicab, nya murag kuan day pick up type na multicab. Oo. Sumo ni mga kargahan nimo mato kag carbon sad. Oo. Okay. So ang nag-drive ini ang magwang ang manghod. Ang manghod. So pag kuha sa multicab dito sa inyo dito ka. Oo naa. So kana mo hulman sa multicab ha kay nami i-deliver ba ko ang baboy. Oo. O niya aming ginang niya uli dayon. Sa standby si Joy tumulak sa nga linya ato tagag pagtagad mga sukintig paminaw. DYHP RMN Report. Lahat ng tanong straight to the point. Joy tumulak hipi sa sisituda ato may nabi ro butaga may gala. Sir Joy, good morning, live taron sa DYHP RMN Cebu. Yes, Atty. Rufil, mayong buntag Atty. Rufil. May buntag po sa ito mga tigpaminaw. Sir Joy, ako gyud kang gitawgan isip maoy hipi sa sisituda. I know nga imo mong ginanggiman ato mga CCTV camera diha. Namo gyud nagpatabang namo diri sa among sibianan taon nga taga lagtang ni siya. Iyang anak duha ka buk nawa. Nadto pa ning Miyerkules last week nya hantud wa na gid mo uli. Pulos ni mga minyo dunay mga anak sad kang inahan taon naghilak diri ba sa among sibianan. Sumuna nga taga-talisay man lagtang niya gusto siya mahibaw bitaw nga kanang alas 3 kuno sa hapon anang Wednesday asa ba ni padong ning iyang multicab kay ang tag-iya ni multicab kaning inahan niya mingon iyang anak nga duha nga ma among hulman ng multicab kanami i-deliver kuno na may kuhaong baboy. So nahantod lon wa na gid mahauli. Pwede ba ni sir nga maka tabang talinha o ma-check nato ng CCTV diha? Yes. Sorry kayo, Atty. Rufil, no, kay sa pagkakaroon, doon na lang pipilak ka mga areas diya sa Talisay, and doon na mga CCTV. So, mangutan na lang ko, asa dapit agad, Atty. Rufil? Asa malapitan gid ni manang? Tigiblag tang amo attorney. Tigib lagtang. Oo. Okay. So Sa Tigib, Lagtang. Oo. Okay. Wala na ba ta diha, Atty. Pero naata sa ato ang barangay. nasa barangay lagtang. Naata sa barangay Lagtang. Pero wakoy idea o kanang area doon na bay CCTV ang barangay. Aha. Kining repeat sa man flyover sa Bunok manang unsa imong gusto? Akong gusto attorney ba nga sa flyover ta Bunok asa ba ni sila padung South ba or Cebu City? No, na blind magud siya Sir Joy nga asa to padong tong iyang anak na missing man hantud na magitaw na pablater na sila diha sa Talisay Police Station. Unya ngiyang gusto man bawaan. Okay. O asa man ni dapit kuno ni padung ning multicab, padung ba ni sa Cebu City o padung ba sa South kay murag man sa mahimutang ron. Hello sir. Hello. Yes, Atty. Murag Oo. tabal kay background, Atty. Yes, Oo. Atty. Mao na iyang nakonserba nga murag na pasol siya sir ba? Nya gusto siya nga matubag ng tanang puntuha dapita ron unsay maayo ani. Okay. I-check na ko sa ato ang barangay Lagtang, Atty. Rapil ha, unya. I-check sa nato sa barangay Tabunok. Tungod kay doon naman sa CCTV ang ato ang Tabunok. Oo. Unya, para pagsigurado tingali og okay lang unta sa tagtungod, paduon na to sa barangay hall. Okay. Akong kontakon karon si kapitan. Sige. Maka-check dito o naabatay mga kamera nga area. Sige. Padoon sa barangay hall, asa man nga barangay hall gani ni Sir Joy? Di kay Kuswito gani Talisay. Pwede arita mag-una sa barangay Lagtang. Okay. Unya paghuman arita diri sa may barangay Tabunok. Sige. Unya og kun pananglitan pagyud gani matrace gani nato nga tuwa siya paingon og Cebu City, adto pud ta sa barangay Bulacau kay naa po na CCTV ang barangay Bulacau. Oo. O sige. Pero Sir Joy, kini ikaw suwito mo ka ining
Talisay, of course, ikaw may si Tuda chief diha. Kini sa may tisa kuno kay nakamention man nga magpagbaboy sa tisa. Kining tisa na gini mga CCTV sa no. Ikaw man po'y hipi sa sitom sa una dire. Yes, na ang barangay Tisa, naasad sila yung CCTV. Nasad. So sige, basta makunik-kunik lang na to ni. Pero just talisay lang, sir. Mamaraig lang mo, sir. Talisay lang ang area. Basta ka tumatabangan, sir. Sige, pwede kaayo, attorney, kining. Mangayo lang niya may og contact number anang atong igsuon nga naa karon dinha. Oo. Kunya, total na blacker na maka-anisad sa police station. Pwede ra, attorney, ato lang may mga detalye sa ato ang police station. Sige sir. Nya ako lang katagan sa cell number dali sa off the air na lang tingali, sir. Sige, palihog ko. Sige, off the record lang ako. Oo. Sir Joy Tumulak, salamat kayo sa paghatag panahon nato diri sa DYHP. Salamat kayo, attorney. Salamat kayo. Mayong buntag, sir. Thank you. May buntag. RMN Exclusive. Okay, manang Lolita, kinini ang maningkamot na tagtamas na ginhawa ha. Ato lang yung karong i-connect dito sa Sisituda sa Talisay. Yan nablatil naman is pulis. Pangitaan to pa maagi ni nga ma-check na to sa dapit ni dagan to yung multicab. Unya dilis tisa na po tayo CCTV diha. Atong paningkamutan nga makuha na tong CCTV. Atong i-check ha. O sige, so ug tanan nga mga posibilidad nga kuan. Hasta tong report ni Pulaura mo lang sa tong i-check sa dugang. Ha? So sige lang, mag-ampo lang ta anak manang ha. O, paita yung tao ng sitwasyon na. Napas, Paul, itong linya o na? Yes, Paul? Tony, naabot na diri ang patanglawas sa Radyo Man, Atty. Rapil, na ako'y gisend nga patik sa kuan, sa bukton ng biktima. Siya, pakito na ko sa manang. Manang, kini nga patik, manang, dili ni mao. Kini nga patik. Di ka kaklaro diya sa akong computer. Kani. Pakita ako no. Okay. Kana, dili na may patik sa mong anak? Dili? Sure ka, anak? Dili. Oh, sige. Walay patik imong anak ni nana. Sige. Okay, ato lang ipaklaro, pero at least, salamat Paul, nagakuha ka na maong Juan Paul. So, at least, ngita taglain. Dili ni mao. Dili ni mao, Radyo Man, Atty. Rapil, naman nangita ganit. Unsa inyo pangita po diri day? Missing yapon? Mo sa nakabati ris DYHP lagi na report mo na nga na. Dungog yapon no. Dungog sila. So na dire nya ako lang gi picturean jud na ang patik kay ngita man sila patik. So dili na ni mao. So at least dili na ni mao. Basta sure ka man nga. Di ba ka siguro sa patik si mong anak? Buko-buko mo to, attorney. Buko-buko ka nang mga patik nga Paul. Asa man ni dapit stiil ni no? Bukton. Ay, wala na siya sa bukton, attorney. Oh. Unsa man ni namay murag kanang nga Diaz. Usa na Diaz? Oh, Diaz. Diaz na letter A? Dili. Ako nga letter A? Dili na, attorney. Si Quintas nga silver. Oh. White Quintas sa silver to. Oh, sige, dili ni mao. Ngita ta og kwan. Basta dili ka in state of denial manang ha. Oh, sige Paul. Salamat kay Paul. Okay, live diri sa St. Francis ako nyo Radyo Man Paul Lauro. RMN Exclusive. Salamat Paul Lauro sa imong report. So katong kang Joy Tumulak lang, ako kang i-coordinate karon after itong programa, mangayo sa siyang number nimo aron nga magtiksanay mo ha. O nya, hibaw alam mi diri unsay dagan ha. Oh, attorney. Salamat kay attorney. Oh, so ana man kay mong banas gawas, may pagipasud na natong appeal dire. Sige na lang. O sige manang. So sige, nya inom sa tubig ano nga di kay kakuan. Oh. Paita in taon ng tigsunan ay. Lalim ng inahan nga mawad ang anak. Duha pagi kabuok taon. So sige, apo lang kita sa Ginoo nga okay ra ni, ha? Salamat, attorney. Salamat kayo. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.